eskwilahan. Itiksan ako sa akong classmate nga si Siljan. Paadtuon daw ako sa balay nila, magpatabang pagsugbag isda nga tilapia. Nakatawa ko sa iyang giingon, kay tilapia nga isda kuno among lutoon. Tudluan daw ko niya unsaon ang pagtimpla, ganahan daw ko kung matilawan ko na. Sinugbang nga tilapia kada adlaw, maisa na ning red horse na matugnaw. Sinugbang nga tilapia kada adlaw, kagayan og red horse na mabugnaw. Pagkahuman sa eskwela min adto sa balay nila, di pa diretso ako ngadto sa kusina. Ipakita ko niya sa isda nga tilapia, iandam ang uling ang gamas nga pagtimpla.